aprobado na ang kasabutan alang sa Cebu-Cordova Bridge ug gilauwang makabenepisyo niini ang mukabat 41,000 ka mga sakyanan. Si Attorney Aristotle Batuhan, ang representante sa Metro Pacific Tollways and Development Corporation, miingon sa session kagahapon nga ang halin sa taytayan gilauwang moabot sa 1.3 to 1.4 billion pesos ug moabot sa 13 million pesos ang makuhang bahin sa Cordova. Sigun ni Batuhan nga gilauwang moabot sa 36,000 ngadto sa 41,000 ka mga sakyanan ang makaagi sa maong taytayan matag adlaw. Ang usa ka tumoy sa taytayan adto sa Cebu South Road Properties samtang ang laing tumoy niini adto sa Barangay Pilipog sa Cordova. Ang taytayan mubalor og 27.9 billion pesos ug gikatakda kining sugdan og tukod sa sunod tuig ug gilauwang mahuman sa tuig 2020.